Nagpintas ka talaga, Sarina. Saan ka maumuma amang mingming nidan nakaamamo arupam? Ni Soto mo, nubya naklang arudan, ng kasla ka pa'y agar-arum kanya. Uray pa'y nga taagasawa tanton. Kasla armen kan tulat ta. Ay ayatin ka nga na talaga. Ay ayatin ka mo, Sutong. Okay, kasano nga rudan? Dumanon kami? Sigurado ka? Nabiit ta pa yan nagayan ayata. Kat uray kayat ka nga minan nga asawawin. Ang mga numaagaw da kapalit sa balikan niya. Ala nga ron, makaamu ka, Sutong. Dumanon kayo nga rudan, no kasta ti kayat mo. Tatang, nanang, dumanon tayo. Asawa ko ni Sarina. Anya, ay, nabiit kayo pala nagayan ayat, ikasarmaon. Ay, agpalabas ka pa imot ay, ti sumagmamanwa bulan, uno taway no isaw. Ay, ba't nagbasa o surto anak ka? Baka lawas pa lang nga nagkinaawatan niyo. Agam-amo kayo pa yan ang bag. Amo niyo, ti ugali ti tunggal maysa. Ay na, amo ko ti ugali ni Sarina. Na ulimak a babae, na emma, na singpad. Kasda ti kayat ko a babae. Natal na. Sana kas ka nagiti daduma di taawak kung wakirat. Tumanon tayo. Ay, anyat makunam lakay. Apay, makaas-asawa ka launa yung ayasutaw. Di mon malabdan. Basta kayat kong nga ikasar ni Sarina. Apay, anyat kinayat ginubiam ken kasutaw. Nakapimpintas nga may dilig itilangam. Anyamot kasta pa nagsasao yung tatang. Guwapo mo ta. Uy, ang napintas unay ginubiam. Kasya itilangan ni Rosana Roses, hindi kalaplapsatan na. Iso nga raw da kayat kun nga ikasar. Tama nga numaagaw da pa'y kanyak, tatang. Kakaiso na kinayat na. Iso nga sawa ikaw. Nagbintas mo dya asawaan ni Insan ko, nanti. Nakajakpat ni Insan Soto Wen nga rud Ay wen, dumanon kami nito, inton bigat. Ada pagluganan amapan ijay lugar tinobya na. Sumurot ka, Belen. Ay, kayat ko, auntie. Tapno makitak man mo, tilugar pa kay kamangan ni Insan ko? Nalangaraw, agsagana ka. Tama sa patayaw nga grupuhan. Pumarbagon tayo ka naw. Tangay kayaten, nagiti ubing tagsimpa. Palubusan tayo idan, abalayan. Ay, wen, abalayan. Aganat mo't nga may na mga sawa to'y anak may. Basta dahi ti unay ko, Soto, barok, Tangay kayat mo nga asawaan danak ko. Sikan, di makamu kan kuana. Sikan dakin kargo kang kuana. Katsapay ko taya tamitag nanayon ni Sarina nga anak ko. Tapat patgag unay ni Sarina. Ikarik na. Jak to paldaangan ni Sarina iti sidong ko. Agbiag to akasla reyna. Siyak tiyag trabaho para iti pamilyak. Agtalina ito lang iti balay ni Sarina. May kagyaman ak nga ron no kasta baraw. Kat no bilang di monton kayat danak ko. Kat kayat mo na sinaan. Isublim iti nasayaat kanya. Tas iaawat aklat takang kwana no bilang laan. Jak isubli ni Sarina kada kayo nana. Ay ayatek ti anak yaw. Ket ayatek pati ti mading ugali na. No, adaman bilang. Kawan kasta tinapudno nga gayat. Ayatem ti si bubukal na kinatao ti tao ngay ayatem. Lala, hintay nga ron pagsasangwanan day tayo naluto at taraon. Abalayan. Ante, saan tayo kadipay nga agawid? Rabingin. Umyan tayo kanaon, tasapain tayo ti agawid no bigat. Napartag mo nga minum tayo driver tayo. Anya? Ay, ala, nariga mga agpaiso. Ang mga noon niya ti mapasamak kada tayo no nabartag ti driver.
Nagpintas dito lugar da Sarina niyan, te. Naglawa pa iti paraangan da. Uwan nga raw. Mayat ti agis tambay dito'y paraangan da iti rabi nukas to'y asulag. Wen nga ron, ante. Uri awan silaw ta silagmot. Nagdakkel di bulan. Ha, ante. Asino di nagkatawa iti napigsa? Nay, ay, dyaga mo Ni abalayan sa amay. Ada siguro kinatawaan na. Kasla saan mo't abusis ti bakit jagat katawan, te? Unaw, ni Sarina. Nanala, agking kinal. Tilda sigaraw kan ni Sutaw. Sarina, anya ka di talaga tikat katawaam. Gusto na. Itay pa ya ko manatawa ka. Di mo mo't nga ron iba tikat katawaam. Ay na, pasensyaan mo danak ko soto Talaga akastanan no dumakkel ti bulan. Ha? Ada pangaruan ni Sarina? Kasta ka din, ano? Kasla kastan, sana bagtit danak ko Tasag paminsan mo't lakas ta. Kan masapula bantayan, tanudad duma, tumaray arumwar. Anya? Jakman amo no may ranran na laang wanuan niya. Katadakan ka no maupay kan ni Sarina. Adapay gundaway mo ngagbabawi, barok. Ay, saan na? Ikasar ko lapta ni Sarina. Adakan ka dayta Basta bantayam nga rudanak ko Ulitat. Si Kanton, dakin kargo kan kwa na asawam ka nga rudan. Oo na. Ay, iti marayan. Kamatam ni Sarina, asutaw. Oo na. Sarina, mabit lang. Uray na, di ka tumaray. Sutaw, anyat napasama kidirabi Apay, akinamat mo ni Sarina. Ay, ako Ginakinamat kami lang, nanang. Gagangay iti agayan ayat Aginantil da nga kinamat. Ala, agsagana kayo, nakarubatan ti driver yaw. Umuna kayo nga agawin, tas sumaruno kami to ka ni Sarina. Apay ngaya di kay nakikuyo ga nagawid ka da abalayan, Sotaw. Kunak man nagawid kayo kan ni Sarina ije balayaw. Agawid kami to no sa alin na silag na. Ay, sa bagay. Wag, may mayat no pagkalmaan pa'y tanak ko. Ano kasto yung silag ay talagang agbalin na hyper ni Sarina. Wala na. Kat no kas pangarigan tadi munton maanusan tanak ko, isublim ko maana saya at kanya kwan. Taure kas tati anak ko na patigunay kanya. Takakaiso ng anak ko ni Sarina. Kumusta ang tirik nam, Sarina? Ala, apay akong kumustahin na, Nay. Katsigod mo't amayat tirik na. Agyamanak, limpyo man na nakasarsarita to'y nobyak. Dita ka di pa'y agawid ijay lugar yun. Kunam, agnaid ta ijay, aging gati kasarta. Oy, Sarina, agawid na nga rudan iti balay. Yam amu ka karagiti kakabagyan mi. Bakit? Ada nadlaw, mawit ang bali na malugang ta. Nadlaw nga. Anyat kaya't mo asaway, lakay. Hindi na pantayo di manaw na di lugar na namitlaw na si putak nga agis-isam ngagmaymay sa. Anya, normal mo day ta iti taaw. No ada malagip mau ang makapaisam. Kat sana baliklikan ti panagisam mau sana ya. Wala, yung sa balay di naglaw ka ko ni Sarina. Sa balay di panagisam na. Anya? Akin, agtantanamitim pa inokwa. Di lamat madlaw mo alala kayan. Overthinking ka ba? Adan sa matiltililing jagbali na manugang ka. Anya?
aguli makamamay. Tilay magpagam. Nay. The tricycle la si Mardang iti batog lakay. Adan ti anak ta. Kadwanan ni Tilileng. Sarina ko na kuma. Kita ta pa nagsasaong. Tabangan mo anda makangigken ka. Kat maidanon pa'y kun ni Sarina. Kababaeng. Panang dadaan. Iti agbali na manugang ta. Tikas ta nga ibagbagam lakay. Nalalala. Ikakat sabtun edad. Tanay. Nagadag ti kargada. Unay kadaswertimon ka anakan. Nagpintas ti agbali na nobyam. Nagpudaw pa'y. Ginayumam samet. Ha? Nyangkel karinyo ba? Saan ba na? Jakto pa'y nagparigat ang nangaram ken kwa na. Patpat siyam. Imposible mo't daytan a. Ado matarigat tinagdalalam a sakbayan na pasumbat mo. Amangan ado pa'y akwarta tinagastos mo ken kwa na alya. Sakbay ngay naklon na ka. Ay, saan mo ta, Uncle? Basta labnak ni Sarina. Nainlab unay kanya. Ay na, nakapapal ka kanakan. Kuma, adamit masapulak akas etinobiam. Napintas, napudaw, sexy, kinkaubingan na. Itikas na atawan nyo, Uncle. Adayaw na makasarak kayo, itikas tinobya. Malaksid siguro, no? Ago ti kwartayaw. Mapalbalin pa, Angam no kastang istambay kay lang arudan. Artet kayo pa. Ay, asino nga mangayat ka na kayo. Grabe ka mo't nagsasaw, Soto. Gaputa na katsamba kay tinapintas sa nobya. Kunamot na nasino ka nagsasaw. Limastog ka mo't dun ka na kan. Nini, ay isan mo taangkan. Ibagbagak lang tagpaisaw. Ano ti mga apal kanyak Sarina? Apay ko na. Apay, Soto. Una, ta nakatumpungak ka ng tinapintas anobya. Kat si Kadayta. Ay na, paraudak launay ken ka. Thank you nga rod ano kasta, Soto. Uy, Sarina. Ay ayatin ka. Nga oray anyapay ti kinataom. Isungag sagana ka. Tainton madamdama. Mapantagis tambay edi paglaklakwan na iti barbecue. Ano ti tatawi jay ka? I-display ka man ano biyak. Sika ti kapintasan ditaw. Awan ti kaskan ka napintas ditaw. Nagngingisit dagiti babalasang ditaw. Man-mano tinapudaw. No adaman, naasawaan na. Kasta aya? Isungag short pant ka no madamdaman niya. Kung agis liveless ka, tay ora na makasisirap ti pudaw mo. Paapalak man lagi ti babaros akanugara. Anya? Apaw, wala yun tasuot tinobiyam ka anakan. Puro nagkiting, makasisirap ti kinapudaw na. Sana balay ka bagbagay na angkan. Wan nga raw. Ay no, nagswerte ka talaga kanakan. Makapaapal ka. Ay, saan nada kayo ti mapapal kanya kangkan? Adu kayo. Kita nyo nga nagiti babaros ditaw. Nilat ng Sarina atin nakaiturungan nagiti matada. Wan nga raw. Apay, awan lat kabsat tanubiyamon kanakan. Ay, awan ang kan. Agmay-may sa nga anak ni Sarina. O sige ang kala, mapan kami biit di store. Inak pagmeriendaan to'y nobya. Ay, bakay. Umay ka kanay. Bakay. Apay ayala ka. Umay ka. Apay. Kita ni Sarina. Ada aja po unti kalamansay di tarubayan. Kita amanay. Dalawa nga makita di tayo silang ita. Ha? Ala. Anyat kukuinan. Nakagatumay dagiti dua nga ima na. Santo, tilay. Makita, lihos tao niya ko na.
Ada tililing na rin sa babae. Tangiwat mo, mangag na kalakay. Masapaw lang makasarita sa anaimbag di anak tabakay. Nariga tayo. Anya tililing mo't ni bagbagayo. Awan mo ta, limpyo ni Sarina. Ay, limpyo siguro, ano, basit tibulan, anak ko. Ay ngam no dakkel tibulan, sumraw. Hindi pala anadlaw ko na takin ko na. Ngam nagul uli makaklay. Sumapol kan sa langan iti sa baling asawa, manakaw. Ay, saan na? Ay, ayatak ni Sarina. Diya kung makasapol iti kaskan ko na kapintas. Oray man pintas na amin na pintas, no kas jemay. Adaman kayang pangarwan na. Paagasak to tatang. Saan mo't anak araw? Maalapay na dya iti agas. Ay, Saus. Soto, anak ko, agpanunot ka na imbag, Tanariga, ti mailawan. Lay, papanam, Soto. Inak man makipurdiya, Uncle. Isupay ti panangdanda kanya. Ha? Ay, katwa na ka nakal. Kahit, inobiyam ngay. Himbate, medyo balayo. Asinot kadwa na ngay. Awan agmay-may sa ta rimarmot dananang kentatang angkan. Ayo. Ay. Alang araw ka anakan. Mapankan. Tapnusan ka amaladaw. Naimbag nga oras mo, Sarina. Anyat masapulyo, tata? Siyak ni Karinyo. Uncle nak ni Soto. Iswa di kagbabain kanya kwen. Ay wait, kayat mo ti kanan. Ha? Ay, katuwan tata? Adda awit ko. Sa nga bandihado. Wala, pastrakenak nga rudan. Ta iti uneg ti pagsaritaan ta. Sapay lang kumata, di nakkuraan iti dayting ibagak, Sarina. Sakbay nga ibagak dayta. Kaya't ko pa'y nga ipakamo analawa ti dagak. Ngam ni Soto, awan dagana. Adda 5 abakak, 20 akalding, 3 anuwang, ken 10 ababoy. Ha? Nagadon? Wen abay, adaya kasta ni Soto. Awan, saan ka ni? Awan nga rod. Adda atay baboy na ngam partyon mimut intun kasarmi. Akin, adda pa'y gayam lugan ko. Daan na lugan, ngam natigkar pa'y. Pagserserbis ko no mapanak ang palengke. Ay, baknang ka nga rod ano kasta? Medyo. Iswano kaya tenak. Duwatan ton nga kinkukwa karagtisan ni Kwak. Ha? Ala! Kaya't nakaday, tata? Well, promise, nalabat first sight takin ka, Sarina. I love you. Kasanun ngay ni Soto, no aklunan ka. Amangan no agunget. No kayat mo, agtaraytan. Ha? Uwan Sikat makaamu, tata. Nabakbak ng kagayam ngam ni Soto. Aga-agaw nga ulitag, traidor. Awan mo't matingin aramid ko kankwana, apeng inagaw na tinobyak kanyak. Apay na lang. Malala, bayamaw. Di tati pakakitaan asaan na napudno ni Sarina ken ka. Saan na ni Sarina ti pabasulan nyo? Jay ulitag kukit di Amo na anobyak, inagaw na. Mala, bayamon. Sana bale, tasaan kayo pa yan nagkasal. Lipat mo ni Sarina. Ay,
Nasaya at may tentaray ni kabagis mo akarinyaw di nobya ti anak tabak ay. Akay, ayan ni sutong ay. Ada iti silid na aglala daw, di pa'y nangan. Hala, bayam ta makailiw-liwag tumutla da dyan. Naimbag ta di na ibag asurutin na ni Sarina. Di na mo amaw ti pangsurutan na ken ko na. Taawan makaamaw no sa dino tinapananda ken ni kabagis ko. Kumusta kan insan? Saan ka na naliday? Kasto insan, medyo naliday pa. Ngam saan na yun? Ay wan insan. Si Mangkit matanda angkel kan Sarina dito lugar tayo. Ne, ang tanang ka insan, ang mga numang riribok kamad. Saan insan? Idida mo kasla kayat ko tagdangran. Saan itang? No kasta, naklon mo ti amin? Saan na nasakit tinakam mo? Saan insan? Siyak mo't lang ti marigatan no gurgurak lat tainan. Sa baybay akon kasinsin. Oh, sorry na. Itay kapay lang ang katkatawa. Anyat katkatawa maya. Ay, apay ngaya kastaka. Adan samad pangarwam. Taman madlaw ko. Basta kabos. Kastaka. Ay, isublikan sa langin ka ni Soto. Anyati ko na! Ya, ako na. Isublikan ka ni Soto. Agsinatan. Kasta gayam Kasta gayam! Ala, ang diretso ka ni Jibalay na sutuan. Di ka nagsubsubli dito, Sarina. Ay, sus! Andiyan dyan mauro-uram na yan! Ay, sus, Diyan balay ni Uncle Carinyo. Uram ka nun ni Sarina. Anya! Abay ka no! Ay, diyan ka mo nagapadan sa ano? Ay, kahit, ayan ni Uncle yung ay, nakaruwar ka day, di na balay na! Ay, Wanante, isa ti kadwa damang sabsab sa bitapoy. Ay, Naimbagatan na sabsaban na dagos. Diyan la kusina tinarugyan na nauram. Ay nasuto ka na kan. Pangasim. Umay mo sukunan ni Sarina Jibalay. Ha? Madyakon. Tsak kayatan na siya babae. Di na kayat ti pumanaw. Umay mo sukunan barok. Kitsure itinaramid ko. Diyak ang wakas niya na siya babae. Ano sa mangkal tayong taray mo nga raw? Madyakon ka na kan. Kaya't ko na sinaan. Ngam di naman kaya't ti pumanaw Jibalay. ay, nagmayat yagi na tayo. Awan mo titiabay ko ni Balta. Nagsama mo na bimangon. Ay, bumangon ako manlagan. Nagtataraki kayo talaga amanok ko. Kasla kayo mo lang kanyang ngamoy Baldo! Di ka pala nakaimukmukat nga madda ka man dita. Nagap-apros iti manok mo. Ay, hindi ka man nagpukpuk ka dito. Bakit? Kita man naglamuyot nagititutut ti manok ko. Nagganas nga paprusan. Hay! Makapasurun ka magpaldo. Nay, Sara, bigbigat naman. Pungpungtut ka manin kanila kay mo. Apay, di nakakadimanen. Templakan iti kapem. May saka mo tabakot. Awan ti bibiyang mo. Bakay? Nakaluto ka din iti kananta? Naglutluto ak pa ilang iti masida. Ay, kat agawa dapay papanak. Apay, sa di naman ayan di pa pa na. Inaggumatang iti vitamins kan shampoo na iti taraken ko amanok. Na,
nag-social mo tindagita manok mo, taag shampoo, kan ag vitamin dapay. Wala, tapos na pang luda. Ay, nabaldo. Dagita manok mo, ti madigdigos mo. Ngam no si ka, ay na, di ka pa'y makadigos. Di ka di mabain, ah? Nagadula, sa asawang, bakit? Ala, mangantakit din. Naimbag ngagsapam, Sara. Nawan tinaimbag itang agsapa, Linda. Ni, apay ka di manan. Nakamisuot ka man na bigbigatan. Ay, susukan nila kay po, Linda. Anya, apay manan aya. Akas, jailatan manok na, ti as-asikaswan na. Imbag pa'y adya tarakan na manok, tamadigos na. Nga miso-amis mo, di na pa'y masaparte ag digos. Anya, ay na. Una yan, day alakay mo. Ay, anda ka magbaldo ba raw? Anya ka na iti gagaram? Imayak ang kalando, ta umayak ko dumawat man iti babasit ang manok mo. Kita ipiyag. Apay, kurangan pa lang titarakan mo ang manok. Nagadumat tayo. Basit na nga rudo ng kang, ta napisti na iti daduma. Ha, kasta na day. Bala, umay kang araw tayong ka mangalay jay kulungan ra. Anya man ang dagito nga sangkot mo, Baldo. Nagadumot man na nababasit ang manok. Ginawad ko na kita kanyang kalando. Napiste na kita daduma tarakan ko. Ay na, pangusaram nga ikadagita, nagadwa tarakan mo. Isupay ang mapakpakan. Uray kumamot ano mabali na si daan. Angam iparit mo mat. Bay-bay anak ka dilang, bakit ko? Dagiti lang matiliw-liwak si Kamay. May kayon, tamangan kayon. Isa, dua, tatlo. Na, pagura ka. Kas nakurang timanok ko. Ay, bakay! Nakita mo ka ni Timay sa tarakan ko ang manok? Anya ang manok? Ako mo nakita. Kurang matay. Ada mapupukaw. Anya? Ala, ay sos, ang mga no nagtala mo na. Imposible ah. Ay wano saan, ang mga no at ayop, nga taktakaw iti tarakan mo manok. Anya? Nga ta? Kasta nga tangag pa isa. Owen, lakay. Iswa di mo damagan kanyak. Tadyak bibiyang at dagita tarakan mo. Ay, friend, at dagayam seminar tayo di kumpanya no bikat para kadagiti aga-asawa. Ikuyog mo nila kay mo no kayat na. Ay, uwan a friend mo kaya na. Ngam, ang mga hindi namanan mapanawan dagitay pat gan na una ya tarakan na. Ay, day tala nga ngagpay so friend. Ngam padasam latang awisan ah. Barang umanugot mo lang. Ay, uwan a friend. Padasat to. Lakay, daka di aramidam mo bigat. Awan mahit ba kahit? Bantayak lang na ito yung tarakan ko. May inot naman na may puso. Ha? Kasta aya? Apa ya? Nawisin ka ko ma. Inta makiseminar. Seminar kanuti, couple. Manyat ipaseminar na nga. Adula amin na ito. Disturbo lang. Si Kanti mapan no magagat ka. Tano siya, jak masango. Hindi Carla. Di ba din nakita na iti babasita manok ko? Ano namin di makupukaw? Ay, awam mo nakikita, Baldaw. Ang mga munaw pinarti ni Bakamaw. Tadi mo kagura nati kaadat na gaduha tarakin mau baraw. Awan, di nakabaalan nga ramidan ti kastante. Oreno, kagura na ti kaadat tarakin ko. Di mula mo, Baldaw. Narigat ti agtaltalay. Nga uray mismo pa'y nga asawa. Mga kiidino ilala ko na itinalimay. Di mula mo Siya nga maarami ti asawa ko na ito, nana. Amom laeng aya. Awanan ti mapagtalkan ita apanawen. Nga uray mismo nga asawa, Baldaw. Nagmayat di seminar tayo, friend. Ado tinaadal ko si ka. Uwan nga rod friend. Ay, friend, adaman damagag. Anya day ta? Apay, awang pay balak yu kanila kay maamaadan iti anak.
Ay nabayagan na kayat mi, friend. Di kamot maadaan ni ti anak. Nagpa-check up kan? Nagpa-check up ak, friend. Kat ko namot ti doktor amayat ka, no. Ay, kasta aya. Apay no, padasan ti mapan nagpailo. Amang ano iso ti makatulong kada kayo ang maadaan iti anak. Ay, wala niya. O sige. Padasan tuman nga rod, friend. Nana Carla, lumabasak pa'y. Ay, dumagas ka pa'y asara. Maganda iti pipinaw. Sige lang, nana. Napsukak pa'y. Ay, aguray kayo. Apay, kaslaad damang mangid ko nga unit ibabasit a manok. Guni-gunim lang mo day taas, ara. Apay kung mga dababasit a manok dito'y ngay. Ay kun may sa anak nga agtatakawan niya, at da konsensya kwan. Saan ko nga ugalay ti agtakaw? Dinuminggaw a makimismisa. Inagsapa kun rinabi ay nga karkararaga. Kanayo nakpayamang ted iti abulaw kadag iti matmatay dito'y lugar tayo. Kay no adda agsulis ay siyak ti numero unaw amang mangtay. Ha? Lawat mo't dayjay abaak abakit. Apay ngagpupudot kasi mang patpakit. Masurunak lakay iti kaarubot abaak abakit. Apay ka di manan. Birbiro kaklaeng mo, di mang mangig ko nga uni ti manok iti balay na. Ano, nagadukit din ngayon bagbaga na. Kasta? Ala, babaya mo. Ugali ng sanda di abaak abakit ti kasta. Ay, na yun, aya. Nay, nanyat kat katawaan niya o na Carla. Kan, nagsasaw kay ngagmay-may sa. At dan samot bagbagtit yun. Ay, awan ti bibiyang mo, nga uray agkat katawa, kan agsasao at ngagmay-may sa, wan balgaw. Ni bakit mo ati at nabagbagtit na? Mabagbagtit sabat ngagpayson na tabaa. Ala, friend. Ape amang mangan kay ti mangga bigbigat. Ay, sungaron mo ti kayat kung akan nga friend. Gusto lang amin ti sumrek mo tataraon dito yung iwat ko. Ala? Aginaw ka ka din, friend? Ay, diyak man na mo, friend. Po nagsaya at kuman ngay no aginaw ako ngagpaiso. Ape bakit? Madi ka ditirik na? Bigat bakbakwar ka? Ay, maululaw ak nga rod lakay. Rurusukan na ka talaga. Anya? At tinasaya at pakita kay ti doktor. Kuyugan ka bakit? Balto lakay. Napinta sa damat. Among ka di, masikuga kun. Wan nga rod bakit? Ay, siya kung ti kararagsakan nga asawa ita. At danton anak na bakit? Wala kay. Bakit? Nakaluto ka ka din? Nakaida ka pa lang mo. Bumangon kan at agluto kan. Masad-saduta ka bumangon lakay. Si kapay man at agluto. Nalangarot No. Anya ka di ti kayat mo si daig. Kayat ko kumati agi iti sabaw ti karnit manok. Kun di tapingar di manok mo. Akanayon mo nga aprusan. Ha? Nagdakol nga min di tapingar na. Kas na nagimas. Ngal-ngalon. Pagin inawak sa mo di manok mo. Anya? Saan kumabot ka na? Bakit? Nagado mabalin mo nga paginawan. Pwera mo tayo jayan Isumot nga ruti kayat ko asidaan lakay. Ay, pangasim bakit? Nadya lang matiliw-liwak ngayon aldaw. Di mo kumamot pagintirisanan pangasim. Ay, papayakas na tila nga mas mungad baldaw. Ang kalang daw, papay, kas di ka dia talaga ti aginaw? Apay aginaw ka din, bakit mau? Narutan ka. Ano nga di ramida?
pagin inawan lang amin di alagak amano. Ay, katugali na, baraw. Kasta talaga ti aginaw. Kasta mo't lang na antem iti aginaw. Iso atin asayaan. Aramidang, itad mo amin nakidawat ni bakit mo. Apay nga yan kay. Jak kabala na partin di patpatgak unay amanok ko. Ay, narigat ti mang papa ay iti aginaw, baraw. Tamangan lumaalisan. Anya? Apay, kaya't mau ang maalisan di asawa? Eh, saan ang kan? Laman langan. Oray na dagsan tirik na kamang parte iti kapipintasan. Kan patpatgak unay amanok ko. Aramidag para iti agbalin nga anak ko. Ay, wala baraw. Sa nabalay ta, ikan rumanan iti adaw. Hatarak ng amanaw. Apay lakay. Asino di kinasasaom di takulungan ti manok? Ito'y tarakan ko abakit. Tara, masentensyaan ang tibiyag na. Kay, anyat sangita mo ay. Awan, bakit? Masyanak lang kami dito'y tarakan ko. Awan itong tiyak aprusak kami ni Kati. Sa panalo di kami tasan ang manok ko. Apay, hindi naman pa rin namang pili ka iti sa balya pag ginawang bakit. Nagaduma ti mabalin mo pagpilyan ka na iti tarakan ko. Basta saan ko maaday taoy. Dayta nga ron ti kayat ko. Kaano ngayon si Daang ta dayta? Inton bigatan ba kayo? Ta ipapas ko pa nga prusan ita. Ay na, friend. Narigat gayam ti aginaw si ka. Katuan mat. Komporme la ditan amakmakan ti mapampanunot mo akanan. Ay, wun nga rod friend. Makapasadot pa eh. Nagrigat ti bumangon. Diyak pa'y kit din mailutuan nila kay kun Imbaglangan ata nagagat nila kay mo. Ay, wun. Wun nga paiso, friend. Anya ngay bakit? Parche kaunti ingungutag at tarakan ka. Kwa lakay. Nagbaliw ti kayat ko asidaan. Ha? Pagpaiso bakit? Wun lakay. Ay, thank you Naibaglangan ta nagbalik ti panunot mo. Naisalbar di patgak ang manok ko. Okay. Anya nga ron, ti kayat mo asidaan. Kayat ko di pato atarakan mo lakay. Ngam tay masikog apato ti kayat ko ngayon. Anya? Pangalak nga iti masikog apataw. No kawitan di tarakan ko, bakit? Lakay, intan sa agpa-ultrasound. Tapno maamuan ta no anya ti gender ti anak ta. Eh, una bakit? Mabit lang nga ta agrobatak. Inakagdigos. Sige. Lakbay lang arod agita iribredab ko biit. Reingan nak to no makapagsukat kan. Lalaki ka no tinatak talakay. Uwan nga rin bakit? Nagmayaatin o kasta. Sigurado nga umalakan niya kiti kinataer ti anak ta. Ay nawanlatan alakay. Ikatan niya nga iti panagan ta iti anak ta. Taraok bakit? Tapno kasalamat lang manok nga taraok. Pati ito'y putot mo. Aramidam mo ito nakaslamanok lakay. Ay, wala. Mayat ti kasta anagan na bakit? Ay madi nagalas. Diyak kaya tikas tanagan na. Ay kano kaya mo? Birngasam tulangan mabalbalin pa eh. Ngem no tay pud no anagan na ay diyak kaya tikas ta. No kayat mo di English ta ti anagan na kung saan na madlaw. Crow tinagan na amay surat iti birth certificate na. Sa tabir nga sa iti taraok. Kahit mo? Ay saan? Adan nakasagana ngay panagan ko iti anak ta. Siya, timang ted iti pudno anagan na. Tasikan tumat timang birngas ken kuana. Adamang mangga ko nga uli ti manok. Walay na kala. Wan matarakan na manok ti amok. Agora ka man tayo nagsiripan iti likod ti balay da. Ay, saan kayo ato magari ang manok? Sabata nung mangod na kayo manong ti among yaw. Dito ba niya? Why? Nana Carla? Ha?
Anyat masapul mo, Baldo. Mabigbig ko na kita ang manok Ah? Ay, kwa. Nagita tayo mapupukaw ang manok ko. Ah? Isulakit kita kita. Takwinin tasak amin ang manok ko. Nagita ti pagilasina kanakwada. Oo. Di mo pa inikat ang itinkwintas ko kanakwada, nana. Ay, kwa. Ay, pasensya kan, baraw. Talaga asaan na saya at ti aramid mo, nana Carla. Agtatakaw ka. Ay, kwa ngamin. Kastoy nay. Isuan naramid ko tikas jay. Ta, mabusurak ngamin. Kadagiti tarakin mo. Sumanursur na mo ngamin. Kan tila pagrugrogitan kan pagapapunan da. Uray pa nasaysayat ko manimbagayo kanyak. Tapno inkulong ka amin ida. Sana kasta atakawan yung ba't nagiti tarakin ko. Ay, pasensya kan Balduan. Jakun ulitin day jay. Ay nakasagana ak magisublay kadagiti tarakin mo at tinakaw ko. Talaga di yun ulitin. Tano aramidin yung tupay. Idarom kayon. Nakasapulang ay kadagiti manok mo, lakay. Daman ayan da na Carla akaro ba? Isugot gayam tinangala ka nagiti tarakin ko. Pinarti na pa ikitin atin at duma. Kunak to paykat. Idi pay laeng atapukon nga adda ti ilimlimit day jay abaak abaket. Ay, nagalasa talaga ti ugali na. Ay na, talaga nga'y malakanyak to'y anak tabakay. Nagtaers ka. Malalawanan. Paidam nga rudan ni Taraok nga anak ta. Nain kasi kaswang tibil tayo dito ospital. Tapno makarwar kami mutan. Huwag bakit? Taraok anak. Agidya ka palang wahin. Tada si kasuan ni Daddy. Imakulan lang ito'y tarakan ko at tinakaw iti ni Nana Carla. Ison ti parche kapag tanggadang. Mayat ang arod lakay. Ad-adwam ti sabaw na tapno adu ti maikot ko. Ay, ito na bakit? Tapno adu matigatasan ni Taraok nga anak ta. Baldo lakay. Agi papudot ka man iti pagdigos ni Taraok nga anak ta. Huwag bakit? Igidan ko mo't lang ipapudot ti pagdigos na iti manok at tarakin ka. Naa, tapat ti manok. Ipapudutan pa iti pagdigos da. Huwag tapno saan damot na malamin. Agam di ka matalaga. Tapon unaan kailat na nga si kasuan iti anak ta. Da kayo ti priority. May kadwalangan na iti tarakin ka. Saan na kas iti at ilatan tarakin ko ti ayan ti atensyon ka. Sa balitan. Tadan bunga ti ayan ayat ta bakit. Patpatken kayo iti anak ta. Patpat ganda kami, Baldo. Kitagyaman na kiti Diyos. Tanakatumbong at iti nasingkit niya asawa. Ay, nukasta. Mag-asawa kan, Juan anak ko. Huwag na lang. Ay na. Nagsaya at tinadamag data. Ay maragsakan ang launa yan ako. Masadutak ko man ang asawa. Nga madumag ngamin ti mangkan-kansyaw kanyak. Kasursuron ko pa yung ti makan-kansyawan. Makadandano kak madamang kan-kansyaw kanyak ti baak. Ay na. Ay, kasla di ka pala na iruwam kadagita at tao. Amumbay nga ado ti managkansyaw dito'y lugar tayo. Huwag nga rin amin samot na natattao dito yung lugar tayo kat managkansyaw. Sabi ang isuda mat ti kansyawam, mapikunda. Alala, di mulatan ikaskaso da kita at tao. Sa nabalay, ta saan da kantaw na makansyawan, ta mangasawa ka na nakaw. Huwag matkat diya. Ala, agsagana kayong arab, ta dumanon tayo nanan. Sino nga'y may asawaan ni Juan Kasinsay? Taga kabang-ibang nga ilay kasinsin Juway. Agkasaran jay ka nakam. Awan taon ti kan-kansyawan yaw. No kasta.
graduate nga rodan ani Juan iti kinabaak in sandalya. Ay, huwin na, kasinsain. Naimbag nga raw ta nakapanunot mutlaan. Kuna lano sana kung na maadaan iti apukaw. Okay, naimbag ano, ubeng jay asawaan na. Amangan mat no bumakitay. Di saan mat la makaanak no kasta. Ay, ubing pay jay nubya na. Agtawin la iti 25. Ay, kalalaingan na karon ah. Makaanak pa'y dayda iti 5 no 7. Ado na itapito. Uray talo lang mayaday. Malangarap. Nasayat unay ta makaasawan ni Juan. May kanmanan iti lauya ti bibig na tao. Asino ti alain nyo nga abay inton kasaryaw, Juan, Edna. Diyak amo ka ni Edna, na. Isaw ti makaamo ka na kita. Ay, kwa, agbingay ta Juan. Mangalak iti partidos may ta mangalak kamot iti abay iti partidos yaw. Ay, uwin may mayat no agbingay. Hala umaw na kita'y baak, tayo suda ti agabay anak ko. Anya? Ay, parang makaasawa na mo tayo no agabay da. Naimbag no kayat da. Ay, kayat da. Apay kita sa anin ngay. Bayam, ta siya to ti mag-ibag ang kanagwala. Adaw, ti baak akakabagyan tayo. Sige na nang, tapagpaparisan tayo da. Iparis tayo da kiti kakabagyan may ababalasan kan babaraws. Baglakit din, ten salbar na kiti kinabaak, Edna. Ay, win awan ton timangkang kanchaw kan kakas iti naibagam kanya. Win nga raw, may stress ide, tunggal kan kanchawan da. Isungay ta, nga, dagita ama nagkanchaw. Napintas kan ubing pa'y pinaasawa ko naman. Basta di ka ko magbalbaliw, Juan. Sapay ko matagtali na adi kinasimpag mo. Uy, apay ko mga baliwak ngay. Inborn ni kinasimpot ko. Isa amatayak madla na simpot lataid na baka. Itatanalpasan ti kasarta. Aghani mo ta mamut, Juan. Kailaan. Saan na ita hanakani mo? Gastos lang na ita. Kasta nga minti naramid ti kabsat ko idinalpas ti kasarda. Naghani da. Hindi kwan, nagsikog adagos di kabsat ko. Kan uray di insan ko. Kasta mo lang ti naramid da. Kan tegayim ko. Nasikugan da mo adagos. Kat sika aghani mo tangarod no kasta ti kunam. No siya klamay sa uray saanan na ita. Ang gambala, pagbigyan ka, Edna bakit? Nakasangput kay mo gaya mo anak ko. Ay, kumusta nga iti honeymoon yaw? Mayat ananan. Iso na lang, kasi lang napapanunugak lauray. Ada yung amin na lugar tinapanan may. Madungal daw yaw itinapanan yaw. Sigurado daytan. Maadda anak laki di adamo sa iti apukaw. Wala. Namnamaan niya, ngayon ton umay abulan, masikugan na Edna. Ay da! Excited ako na makakita iti apukaw. Ay na! Karurupak tukuma! Triplets ko mati sikog na Edna, tapno mamaminsan. Tauray hoston ti triplets no kaskasanaw. Ay, nagbayatan ngayon no triplets. Uray singin. Ayos daytan anak ko. Uno, uray may sa mayat lang ta. Ngalangar, iturog ko man biit na nang. Kaslak matagtrangkaso ng gapoy ti bandog ko. Edna, kumusta nga iti at asawa na? Ay, mayat alin eh. Naragsa. Kahit kasanaw, nasingput mutla ka day ni Mang Juan. Kuwan nagagut pa agtrabaho. Nawan trabaho na, saan latang agtal na. Di lararamidan na ijabalay. Ay na, nagmayatay. Ay, awan sa pa'y bisyo na. Awan apulos, Lini. Trabaho ate, bisyo na.
Ket, intriga na mo lang, te matmatgedan na kin ka? Kawan siyak ti para gamiti kwarta may. No, naimbag pa'y. Ngam siyak ngay. Ay, sugador lang nga ro din jay asawa. Artag kan babairo pa'y. Uray kumanusan is tambay. Ay, konsumisyon na jay asawa. Kasano nga ro dagiti limang anak yung ay, no awan trabaho nila kay mo. Ay, nailumlum kamin ay iti utang. Puro utang ti kan-kanan me, Edna. Isu nga ay na po apalan ka. Tanakatumpong kay tinagagayt ka nasingput nga asawa. Sana kas iti asawa. Nakasadsadot. Diyay lamamutot ti pagkagatan na. Awan ka di pa, Edna. Ay, awam pa'y ngarod lakay. Kunak no addan ngam na dilay lagayam ti panagbinulan ko. Apay ngay nga ta. Kat ipaspas nagtamat ti makabukal iti anak. Un ngarod angam di ta mapukawan iti namnama lakay. Ay, mambanog laeng no talaga nga awan. Ha? Apay ngay nga ta. Sino nga tangay kada diferensya na kadata? Awam mo siguro, Juan. Saan nala siguro at tiyempo pa ita, Wano, ada puliyo abaaw, wano Lopez. Awam mo't, Pulimin to pa tinagado ti anak na. Tadagiti kakabsat kan kakasinsin ko ka pinaadwan day ti anak. Imposible mo at siya ti ayan ti diferensya. Awan pulimi akasta. Ala, anusan tangarudan at aguray lakay. Saan na pa'y siguro at tiyempo ita? Urayan talatan. Kay, kasanungay, insan. Nakabukulain dahuan iti anak. Awak pa'y magkasinsay. Manu abulan dan nga agdudin na. Saan pa'y mulang agsikog ni Edna? Nay, apay ngay. Kumapoy sabat jay kaanak kasinsay. Ay, agawaan na tasambutan at agputaw tanay. Mapaanan titawad na. Kasta nga ron mo ti ibagbagak, insan. Talagan sa nga awan pa'y. Langasawa kang agpaisaw. Ngam awan mo't puton mau kaanakan. Addan to, uncle. Kumapoy kan samot nga main kaanakan. Nangikas kasar ka pa ilang araw. No awan mo't puton mau. Awan useless kaanakan. Apay aya, adi daksarsar dengan akan kancawan, uncle. Hindi awan pa'y asawa. Kanayon ti kancaw yu kanya kamaysa kabaak. Itatanang asawa. At dalatamot pang kancawan yu kanya. Apay akasta kayo? Nanay. Ay, di ka nga ron agunit. Abarok. Rabak ko lang, may. Ita kayo malangan. Tamang ano makadano ka kadina oras iti kalbo alakay. Edna, manutawin mo? 26 kun friend. Ala, sambuto mo ati aganak tanay. Paano yung titawin? Ay, awam mo nga rod. Apay no, aghanimon kayo manan. Sa bali mo't alugar, ti papanan nyaw. Busy ni Juan. Kanayon ti overtime na iti trabaho na. Ipagam ata aglibay laang. Uray man agawa no awan to mo anak namang tawid iti apelyido na. Huwag nga rod. Sige, padasag to nga ibagakan ko na. Ano kaya na? Apay, saan mo ka di mabalin ti aglive iti trabaho, Juan, lakay? Apay, aya baka? Aghanimon da kumamanan. Agrelax tamot uray sagpaminsan lang. Bareng maagdaan tan iti anak. Padasan da ka di taghanimon iti sabali manin alugar. Ay na, gastos la da ita. Kan sayang ti trabaho kung naglangan na. Italaang mo manan nga aglive ka. Laden, bambanog la da ita. Ha? Talaga siguro asaan ta agasat maagdaan iti anak.
Dita ko mamapukawan iti namnama, lakay. Napukawan kinamnamak bakal. Aklunan talatan no talaga asaan ta ama paraburan iti anak. Saan mo't laadata ti kastan o bilang lang? Ado, ti awan anak na dita. So nga ayos lang dita. Alala, maturog takit di. Nagsapa pa'y lang maturog tan. Tawan mataraminan tan, di maturog ta. Kasano nga ron naman daan dahi ti anak, kag sadut-sadut ka mga men. Ina, bambanog lang dita. Maturog takiting. Payakas ta tilanggam nga imay dito'y balay, edna anak ko. Ay, naimbag pa'y ni manang ko, masikugman gaya mo, nanang. Ha? Dayjay may, nakabsat mo may. Di na buti ang tipid, iti anak. Masipay la jay inaudi nga anak dagam masikugmanay. Mayat ki di ati adut anak na nanang. No, adda maipakan. Ngam kas jay mo nga raw nga awan trabaho jay bayaw mo. Jay mo laag puto ti paggagutan na. Nagagalit nga agputot day jay. Ay, sana all nagagot. Nagagot mo jay asawam Kanayon pa'y nga raw ti pa nag-overtime na. Nagagagot mo nga ada yung nilakay mo Gamjay asawa ti kabsat mo, Edna. Saan nyo amawatan ti kayat ko asawang? Saan dak amagets, nanang? Oh, at iti sweldok bakit? Nainayon ditan ti bayad ti overtime ko. Kompleto reta. Mangidulin ka man na, tapno adalat ta savings ta bakit? Ay, an-anwan ta nga iti ado nga urnong nawang mga anak tayag agawaan ta. Di mo namnamaan na ita. Talaga siguro saan ta na maadaan iti anak. Lipato mo, di may papan iti da ita. Ay, basta siya. Saan na ka mapukawan iti namnama? At danto pa dagiti kalpasan ti 5 atawon a panagdanada sa danadaan ni iti anak. Ay na, bambanog da ita kunak may. Awan da ita. Ngala, inka agita saran ta, mangrabi ita kitding. Kalpasan na, maturog ta. Dagitaw, anak ko. Kakastoy ti kanam, ta healthy foods dagitaw. Makatulong ka no dagitoy ataraon tapno agsiko ti may sa babae. Ha? Harami dun tayo ti amin akabailan tayo tapno agsikog kan anak ko. Wino, madasam nga tati agpailaw. Ay na, saan na masapul dagita, nanang? Awan kastay padasin, anak ko. Bareng agsikog kan. Di anak yo ati kasarita yo. Taiso tayan ti problema. Apay aya. Kano nakasadsadot? Ha? Sadot nga. Bambanog kano lang dayta. Pampanunutan na ngamin, asaan kami kanon ama paraburan iti anak. Naklon na kano dayta, nanang. Anya? Namin ado kanon na pinadas mi, ngem awan kano latta. Iso ama sadutan. Anya? Apay Juan, masadsadot ka kanumutan kunajay asawam. Masadsadot nga. Naggagitak tupay. Kanayong ti overtime ko iti opisina. Kan oray day off ko. Sumbre kaklatan ako tayo supay ti sweldo. Sana kasta ti kayat ko asawan. Napukawan ka mo kanaon itinamnama amaadaan iti anak. Ay na, no pinadas mo na minsan, no namidwa, no namitlaw ket awan, husto, bambanog laday ta. Ha? Bagbagaan nyo man kaya di niya manugang yun. Ipilit ng tumat nagsikog ket talagang harod nga awan. Saan kami siguro ang maparaburan iti anak Ay, ubing pa'y jay asawa anak ko. Agsikog pa'y jay. Basta aganos kayo. Di kay ka di mapupukawan itinamnama. Basta napukawan tinamnamak na nang. Ipilit mo kit din no talagang nga awan. Bambanog laday ta. Oh.
At iti sweldo bakit? Medyo dakkel tinasweldo kita. Ta nagsasaron ti parang overtime tao. Yun mo nga rudan. Eh, apay ngaglaladot ka ang mga awat iti sweldo nga eh. Saan kan samat na naragsak bakit? Kasano? Agawa ka nga agawa. Ngamawan mo anak ta. Uray may salakumat agbalin nga anak ta mo. Tapno da kumamot aywana. Ta makaburing mo tagigyan latan dito balay. Saan tan ama paraburan iti anak unak mo? Sa lipatan mo na ita. Ay, pampanunutak pa'y kitintag trabaho. Makaburing mo tawan ara-aramidon na. Saan na masapol nagtrabaho ka? Bakit? Umdas ti sweldok apara ka data. Nalakit din. Masapak pa yarong marno bigat. Diyak kaya tagpuyat. Bakit? So maturog ta. Napanandiid na nanang. Nay, ija ka amo Awan ijay silidyo aya. Diyak mo't nariingan. Kan awan lagi ti kawas na. Anya? Napanan na nga rodon ngay. Awagam anak ko. Diyak makontak ti cellphone na nanang. Hello, Edna. Apay ngayon talang agring ti cellphone mo. Ayan mo. Adak dito Manila. Ang trabaho ak dito. Naglipas ako nata din na mga min palubusan nga umadayaw. Anya? Ay, agawid ka kuman bakit? Sa anak mo't nga kurkurang iti kwarta. Maited ko mo't amin nakasapulam. Basta kaya't ko tiyo madayaw. Ka nagtrabaho. Maburing ak dito nga nararamidan na. O sige, bye. Hello. Hello, Edna. Mabit lang. Hello. Nay, anyat sang sangita buwan. Nanang. Di mo't agawid ang. Mano atawan na ni Manila. Di mo't agawid ang. Nay, anyat ko na aya. Sagpaminsan lang ag-text. Pasaray di na pa yun sumbatan ti awag ko kinkwana. Anya? Nay, apay nga tangay. Diyan mo na lang. Insukat nagsamot tan di manugang yaw. Ay, di ka pampanulot iti negatibo anak ko. Makumikom la siguro iti trabaho na. Ay, awag. Pinanawandakan, Juan. Insukat dakan iti obeng. Magulimag kay man matanggal. Yung basta patib ka rin yung tipakinagam ko. Kastamot ti bagbagayaw. Ay, damag kumat nga may nga agsadot-sadot kakanaw. Awan talaga nga isukat na ka, ano kasta ka. Ha? Mano atawinan, asaan na nagawawid na Edna. Umawag paigan ka, sana na ka. Nabayagan awan komunikasyon may. Anya? Ay, awan nga roden, Di kan mangnamnamakin ko na baraw. Ang mga nuinsukat na kan. Papanambuan. Di Manila na na. Inaksapulan ni Edna. Anya? Ay, anak kong naglawat ti Manila. Amom nga raw ti pangsapulam kinkwana. Makamulitan. Paspasara ka ko na. Barang makitak ti asawa ki jay. Di ba't ngamin umawawag ka niya akong. Ay, agpakuyog ka nga rod Tadi mo sa amo ti turturong ijay Manila. Una lang, natulag ko ni insan ko. Dua kami, ama pa ni Manila. Insan, nakontak ko ni Edna. Kaya, anyat ko na. Imbaganan ti address nga yan na. Ijay ti papananta. Imbagan ti ipapantay jay. Ay, insan. Isu akla aton ta. Alaman nga raw. Mapantang nga raw dun insan. Naimbag nga oras mo, Edna. Adda kami, kadwak ni insan ko. Kumusta ka, Edna? Pagyaman aktan sa pulan kamutlangan. Mura ka. Apay ngay, amasikog ka. Uwan. Di kay mabalin apastragan ta.
Dati asawak dito unag. Ha? Ha? Asawa? Anyat kayat mo asawan? Sorry Juan, adan sa bali nga asawak. Kat may katlunton nga anak mito'y si Kugkong. Anya? Iso adi kan mang namnama pa'y kanya ka. Lipatan na kun, tanabayagan alinipat ka, Juan. Ila. Mangalan na lang. Nakaluto akaw. Ajagay day talinutom amasidaan day. Karni manok nang tiliwak iti manok tayaw. Andiyan tiniliw mo ngay. Kat pasig nga akong ukop dagiti nabati ang manok tayaw. Pinardem tay mangukop? Kwa. Guys, umayak man. Anda kayo. Madami ang kal. Madamdamay tayo ito ang mga anong nanang. Kalubak pa'y lang dagito'y taraon. Ay, dumanon ka ba, guys? Mapukpukaw tayo kawitan ang manok may. Awanlat na idaw-dawas dito'y balalyo kabagas. Ay, nainjak ang buka Awang matin-imay. Dito yung sa bali ang manok ang kal. Napanan na katamanay. Agpukaw mo tandag iti manok may. Maikatlon na dyan na pukaw. Anya? Amang anong nagtalaw mo din ang kal. Ag-self-supporting. Kung saan na mga na mapakpakan na naimbag. Agtalaw da talaga. Pakpakanag mo't idaan na imbag. Nabuslon nga raw ti ipakpakan kaw. Iso ang naglulukmag da. Uy nga raw. Naglulukmag da kiti manuyo ang kal. Sige tinakman sa pulan. Barang adalaang dito ikigay. Anday, ibagang mandag pa iso kanya. Binilang ko dagiti manok tayo kat kumpleto. Awan naksay. Nangalaam iti pinartim a manok. Ginatang ko Diyan paisaw, anday. Paiso ginatang ko kini kumpare. Ay, agar-aramid ka, anday. Amo konti style mo. Tinakaw mo manan anya. Di kayo mamagsaw iti kasta no awan ibidin sayaw. Anak dak, magatapan dak, iti sana na saya Lukas, talagang adu mo titarakan mo ang manok Hey! Adarog na pukpukaw. Inulit ko binilang dagiti manok ko Ang talaga ako lang ti maysa. Sapay di kadakilan pa'y matakawitan ti awan. Apay ngay. Napananangay nga tan. Anya? Iti kasta kinado ti manok mau. Madlaw pa'y lang at kurang na. Ay kat siyempre amok ti bilang dagiti manok ko anya. 44 amin adadakkel. Ken 35 apiyak. Ken 87 dagiti agit itlog. Apay napiksa mo memorya mo, Lucas? Ay, siyempre, Anya? Ang mga nun na pa nakikaroba. Saan nga ugali dagito'y manok ko, ti makikaroba? Iso ang masigurado at tinakaw dadagi jay. Payamaw, tatumulong ang agsapol iti mapukpukaw ang manok. Mau, Lucas? Ang mga nun dala dita karoba. Kung natumot ngamin nga ipupukyo, dagita manok mo, Lucas. Di mo mo't ngamin kaya. Masyanak mat nga rod kadakwada. Imbilang ko nakasla kapamilyak dagiti manok ko. Iso adyak kayat ama ipupok da. Kasi da. May mayad no nakabulos da. Tapno makapanda iti kayat da apa-apadan. Unangam, napukawan ka niti manaw. Amangan no na yaw awanag. Sige man tayo nakasabulan ti manok ko. Manok ko, where are you? Manok! Angkay primaw! Angkay! Apa ya? Ada nakita ka banyas, iti asidag ti balayaw. Ha? Banyas? Well, iso laki, di tagi jay tinangalay, ti mapukpuka pa manok. Yaw! Anya? Nagtakil ti tiyan na, butyaw. Nabsog laki di iti manaw. Anya? No kasta, saan at tao tinagtakaw iti manok ko? Saan angkay?
Kurang man ang dagiti manok ko. Abay ngay. Agsasarunumit na ti mapukpukaw ang manok ko. Ay na. Lucas, apay kas laburido ka nga. Pakpakan ka na kita manok mo. Ay na, kurang man ang titarakin ko ang manok. Ay. Anya, Allah, apay nga. Agsasarunumat ng tipan nakapukaw ti manok mo, Lucas. Wala rod. Ay, awanin. May pinot na maibos ni manok ka. Ipupok mo kami nag. Tadamot pupukan dagiti manok mo dita. Tapno saan ka nga problema? Nangala ang manon iti insangpet mo ang manok idirabi anday. Napidok ko Anya, adayamat mapidot ang manok. Kawag mo na. Am-amukan anday. Tinakaw mo na gijay ang manok kanya. Saan? Napidot ko na lang arudin. Sige tarumara. Inak ila ko dagiti manok ka napidok ka. Isublem dagiti manok. Saan mo ako ka dagijay? Pangisublang ay kaya maamamot aking kuka. Napidok ko na lang arudin. Ang talakay ma. May ranranot kay lang arudin iti mapaglalak ma. Nagreklamo kay pailagmay. No kaya mo Lucas, tangdanan na ka mang gwardya ka dagiti manok mau. Ha? Bantaya? Tapno sanda matakaw? Ay, manungay di tangdan mo, Andy. Kaya ba sila nga? Umdasan day tamay sa manok iti may sarabi ay. Sagay sa iti rin nabii? Kiway! Manumila tamay sa magisay na iti may saldaw. Ay na, huwag na. Di parehas matlaeng, kasla mataktakawan akmet lang iti inaldaw no kasta. May sa iti makabulan mabalbalin pa'y. Ay, sana, nagrigat ka gwardya, Lucas. Agpuyat kang agbantay. Sana, ipupukulatan na iti manok ko. Anday, saan anasaya at tikas tangar aramida? Papay di ka makonsensya. How? Pinapanaw ko na ti konsensya. Kontrabida na dahil tayo tibiyag ka. Anday pang-aasim. Sartagam tikas tangar aramidam. Kasanun numatiliwan da ka nga taktakaw. Di takpagsardingan ko na lang aruday. Bay-bay anda ala ka di. Masadot ako magtrabaho. May maya magayam nga dahil tikas tayo. Nanam ay pagkwarta. Pagbiitambay. Rabi manay. Gundaway ko maninday tingag tako iti manaw. Takawag pa yan. Ultimo dagiti itlog da. Tapno at dami ilakaw. Ay, pa iti silaw ka. Uray ka mo matiturtungan. Kan may sa silagmay. May maya noon silaw. Tapno mas sigurado nga wang makakita kaniya. Nay, ano rin tag-igpila man day? Manok samay. Ay isa. Kawitan day tao isa na manok. Nagluko ka. Kat manok mo na ti kawitan Nangalam di tangan. Ay kaginata po Sige ita, dardarasak paray. Adda nang ko maipapankin ni Ande, manang Flora. Adda atap da, nga isutag taktakaw iti manok, dagiti kakaruba. Adamot na pukaw ang manok kaw. Ngamjak kayat apagatapan ti ka na ka. Nangrunak itawan pamanagnig kaw. Ngam kasaritam kumalatan Ande. Damagam no pudno tagwarwaras adamag. Ay, uwan ka bagis. Kasaritak to. No, da pa man dati parangdang tasang ida. Adaya may parangdang ay bitin siya. Ngampod nomet namin nga da isang sangpet mo ang manok, anak ko. Gagatang nga da gijay. Gidaduma mapipidok ko kung itigda. Basta di kagar aramin iti saan anasayaat. Tano matiliwan da ka, sigurado nga idarumda ka, anak. Nalasa na balay. Tagtalay na edak pala diti balay. Dak pala rumrumwar. Tapno saan ta kapag panunutan iti dakas dagita akakaaruba. Diyak mo't makitkita ni Ande Lucas. Huwag nga ron. Manipod nagdinamag ti aramid na. Saan mo tan ngagpakpakita? Huwag nga raw. Nagbakasyon sa amatan.
Ken, awa na tinatakawan. Kunam, Ay, wala niya. Mapansakit di tayo atap tayo yung kuhana Delikado na dyan na matiliwan ngagtatakaw. At kay kaysa tayo amang idarong kan kuana. Umay kay mga nay! Anyat ay ayabam di tama na kat nakapupok magdagitay manok tayo anday. Unay kitin na yan. Di kay mo maniwa di ta. At kurkura lata. Tabarang at daw may nga abuyaw. Dagitado na lang. Ay sigay, mangang kayo na. Manok te kaaruba dagita. Di umpayan nyo ata umay dagarong mangan. May marubayan da. Manok tayaw. Anya? Manang, mga sawa ka. Ne, asino ti asawaan? Kaya dyan nubiyak Adayo nga may tilugar na. Iso ajak yaw awi dito balay. Tiksmit ko nga may. Ngam nagkita kami dito personal. Kat, ada pangasawa maya. Kaya ure simple la kasara. Ure may salaba ko iti handa ka mabalinan. Ay, kit na saya at ano mang kasawan ni Anday Manang Flora. Barang agbalbaliwan. Wen garod ka bagis. Sapay kumaat agbalbaliwan. Tadanton asawa na abangan awakan kwa na no bilang. Kano siya, di nakmadengdenggan. Kit, kaano ang mapantay makitungtong ka ba, guys? Tapno makasagana Itatanal pasti kasaratan dyan ay. Agawid ta di lugar may. Ay, jayan ti pag naidan ta. Anya? Ni, kunak man wag na agtapay diti balay. Maburi nga dito. Awang mo mararami dito lugar yaw. Kat sumurot ta ni tatang amapan iji talon, ano kaya mo? Mabayinak ka ni tatang mau. Agawid ta di lugar may. Mas komportable ijay. Mababayinak ka dananang kin tatang mo dito. Diya marami di kaya ko dito. Kayat mo nga. Ay, pa. Awang ngamin amo dito lugar yaw. Ure kayat ko ti makikaro. Baka awang mamamaw. Di makiamam mo kakadakwada. Kakabagyan mi mo dagiti kakaruba dito eh. Basta kawitan dyan ay. No di mo kaya. Siya lang hindi gaway. Ay, isa na. Sumurutakan di. Ay, apay kay nagsubli ka man dito lugar tayo, Anday. Unak man no agnad kan iti lugar, di bakit mo? Diyan na irwami dyan kay. May kawa. Iswan nagawig kamay. Anyam, apay akastati sa uyong ay. Kasla diyo kaya tikada man dito lugar tayo. Sa tagasta. Ay, nay, palagipan ka andi At ang asawa, isungag balbaliw ka kuman. Noon niya ti aramid mo idibaro ka, di mo aramidan ita. Aday ta kay man ako nang kay. Sak baya bagbaganda. Bagbagan nyo pa nga umuna at bagbagiyaw. Nagsasawo kayaw. Kasla kailanasan, Juan. Agpapada tayo bilang agbabasaw. Ay, di nakpilosofuan tapag sayatam ti bagbaga. Agbain ka kumait asawam. Agbalbaliw kan Anday. Ay, no kasta. Adamanan day dyan nga Andy. Hoy, agnaigda ka nun dito lugar tayo. Kadwa na di asawa na. Anya? Hay, delikado man nga ruden Amok ti kayan mo sa Lukas. Ngambara nagbalbaliwan nangasawa mo tag. Ay, wan nga ruin. At ang asawa na ang mga nawakan kuha na iti madi nga aramiden na. Naimbaglaangan at ang asawa. Dahil dyan siguro tiwagas. Tap no agbalbaliwan dahil dyan akaaruba tayo. Ay, si kagayam ti asawa ni Andy. Juan. Ay, siyak ni Lucas. Karuba na Andy. Isyak mo't ni Janet. Ay, naimbag man ta nakaasawa mo't lang ni Andy.
Napintas pa tinaasawa na. Ay na nagswerte. Ang maguray ka. Nabayag kayo nga agam amo ko ni auntie. Sakbay anak kasar kayo. Nabiit kam laan nagamam mo. Sumagmamanula abulan na nagamam mo kami. Nagkasal kami. Ay, ganun. Ala sapay la kuma, tanaragsak kayo akanayon ka ni auntie. Agbalbaliw mo't siguron. Ha? Anyat kayat mo asawan? Ay kuha. Ay kayat ko asawan. Sapay kuma, taag sing-sing puta kanayon ni auntie. Ande, akin manok itisim magpat di tatawa. Manok ati karo ba? Abogam ma, maruam da kita. Ay, saan ande? Di mo abugan. Tiliwag day ta manok. Anya, tapay at tiliwag may. Ket amo mo na. Mala, aglisi ka ta tiliwag day ta. Eksperta nga agtiliwag ti kasta. Ha? Mala, ingkay saganan dagiti Ricardo ande. Tanay mas ti si data yu ita. Nay, akin kaldeng dita insangpet mo, Janet. Nakitak man ni Jedalan nanang. Marikmek ka marikmek. Inyawid ko na tawa mo akin kukwa. Nayawawan da. Sayang mag, iso nga inukod ko na. Anya? Anday laka, ayayan mao. Anday, isa nga naman tayo sukatong kadumari ka daw. Woo! Ay na, kunakluatan mga tipakan ni Ande, iti panagtaktakaw na agam. Pada na magayam amang ngagam, tinasawa na. Ay, kasaludaytan ngay. Nukasta, kalding mo, jay nangisit ti kolor na nga ababatisara na baraw. Wala na, Flora. Awan mo tayo. Itay pa'y lasap sa pulag. Ay na, mapan ka ije balay. Darasab, tadi na pa'y pinartay. Ha? Aday je balayo ti kalding ko na na? Wan! Ala darasab, mapan kan! Nay. Apa yan niya ngayon ito surat na lang? Sumon, day ta kada kayo nga gasawa. Ha? Apa yan nga sumon, may? Kasta tirumbang kada kayo, tapno ada pagdakman yaw. Anya? Pasensya kayo. Ngam, jak kanunungan ti aramid yu iti asawam. Jak insurukan ka ti agtakaw. Ngam no apaya kasta ti aramid mo. Isu asangwan yaw tinagbasulan yaw. Nanang. Nagdarom dagiti tinaktakawan yu iti asawam. Isu asangwan yaw ti bunga ti aramid yaw anday. Agmultata ka no lakay. Uy nga raw. Ay ha? Pangalanta nga iti pagmultata ba kahit? Naimbag na siyang dakadata. Pinagbigyan data. Nagdiskitar ta pa iti pagmultata. Ay, alam saan titawid mo kaninanang mo tayo saldatan? Ay, saan amabalay? Ang trabaho kayo, tapno ada pangalaan nyo iti pagmultayaw. Nanang. Saan aday tagnamnam ay ti ambuyaw? Agsalukag kayaw, tapno saan aday taagtaktakaw ti araramidin yaw. Agbalbaliw kayaw, ta saan anasaya ti kasta nga aramid. No di kay pala agbalbaliw, amangan no ipangato danton ti darum kontra kada kayaw. Makaammo kayo no mabalod kayaw. Lakay, agdalos tayo dito'y balay. Dahil bigatan ti tungtong ti kasar ti anak ta. Why, bakay? Nakadalos ako ni Jerwar. Tulungan nak dito'y unag tanay. Adupay ti may simpa dito'y. Masapul anadalos to'y balay asang putan ti agbalin nga balayan ta. Tagdamag ko asosyal sa kanaw ti agbalin nga balayan ta. Ay, uwan ka nung ganon. At nakanulugan na. Ahal? Napakbak ng tamilang nga adayaw ng isuda. Ha? Anda talon ta. Isuda nga ay. Apayad na nga tadagada. Ang mga nulugan lang ti anda kadakwada. Ay, tsaka mo maamuan tanto alakay. Mala, agawaam. Tapno malpastan nga agdalos tanay. Ano pa'y ti may simpa dito'y balay. Ela, anak ko.
Buludan mi mampay tay dakkel a telebisyon niyo. Isublimin tumalang. Ni, apay, tay TV yung ay. Nagbasit nga ron. Nasakit ti matak nga agbuya. May mayat tay dakkel. Di yung malaus-usar ti TV yung anak ko. Nakadisplay lang di ta salas yaw. Agbuya di manugang iyo kanda giti ubing no makalagip da nanang. Ala, sana bali tay sublimin tumalaang. Hanggat nga ro dagbagkat, awan nila kay kuta na pa nagtrabaho. Adda ni tatang mo. Da kamin timang bagkat. Nalagan laday tata flat screen. Kan agasidid tayo lang matanakaw. Kan ang mga no ada extra kurtina yaw. Buludag mananakaw. Tay yayamanin ti style na ati buludag. Ang damag kay di dagita iduldulin ko ang kurtina dita ah. Mabitla nga rutin nakirwar. Nagpintasin to'y balay tayo lakay. Nagdalos akitan. Naurnosan. Un nga raw. Kasla balay tipat lang. Tanay, natapay takkel ang TV na. Kinabaw nagpintas dagiti binulod mo a kurtina dagiti tawaken ridaw. Wan! Tapno saan natatagibas ito ti agbalin nga abalayat talakay. Ayun ah! Imparadak di tasangok tay dua a motorsiklaw. Tay sabat nagadaan ang motor ti anak taday jay. Iwan, uwi na singap. Sana madlawan na dadaan. Nagmayat ti pan nakaiparada na di tasangaw. Mayat ang araw. Tapno adda makita ni abalayan ang motorsiklaw. Kampay idi ak, sagay sa tay ti motorsiklaw. Teka, Mercedes. At talukan na nagsardeng iti bataw. Ay sos isudan sa dagitaan. Ah, wan, isudang agpaiso. Isu siguro dahil dyan nagbalin nga balayan ta. Dyan nag-drive iti lugan. Wan siguro ah. Yep. Daan mo gayam tilugan na. Saan ba't unay adaan, lakay? Mal, inkasabtan ida ta isagana kundi merienda. Kan irwar ko nagitay baso kan plato apang sosyal abinulod ko iti anak ta. Tatang, nanang, isu ni Papang Richard. Tiagbaling nga abalayan nyo. Papa, isu dagiti datakkel ko. Hello, nice meeting you mga abalayan. Kastamay abalayan. Hala, abalayan, agmerienda kayo pay. Gimatang kami iti pizza, burger, kan pansit. Nginginaan na kita, iso na imas. Atensang put mi ama merenda, balayan. Nginginamad lang. Bakit? Tingka man irwar tayo ginatang taalit sound. Si tayon ton tatang. Agmerienda tayo pay. Napintas at talaga ti Klema dito'y lugar iyo, Ramon. Saan una yan napudot? Saan akas iji lugar niya nagpudot? Napudot matla dito'y napigsa ti ini tere. Sala na laming is dito'y no rabi nga agsapa. Ngam no da ini tayo, napudot tayo. Wen, ngam nakarkaro ti pudot iji lugar ni. Natulag yung ti kasartahan ni. Kamudyanan na. Maasawa kamutlaan. Wen garon. Kasla kaano la iti agin inaramta. Ngam ita, agkasartan iti mabiit. Huwag nga ron. Yan kasanaw. Sumurot ka kin ni Papang agawin dito niya. Wano, agbati ka ba? Agawid akpay, Ramon. Tadyak kayat amaylaw anta. Naimpag tula numalpas ti kasartan, tama aramid tanton ti kay kayat ta. Bagita makitkitam atalon di ta palayan. Aking kay Jimur daw. Dagami na ita. Ganda ita makitkitam atalo anwang di tataltalon. Ay, kukuami na kita. Kastaya, abalayan. Parcintay tau ti kadakilan anwang inton kasar na kita anak tayaw abalayan. Ay, adupay ata kita tarakan di ababoy dita. Sige, abalayan. Tanayunak to ti dua abaka ti maparte, abalayan. Parcintay taon ti talo anwang inton kasar yaw ramaun. Anya?
nagadumot na talong. Sobra unay tatang. Ang mga numabanglis ti sagana. Kung nakamay sa lang ti partin tayaw. Hanggang kung na mo di katugangam anayunan na iti dua baka. Iswa partin tayo di talaw. Nagaduunay tatang. Padado ka ti isabat na mapartay. Ngam datay alin na lakyan. Ay, baganan to kung ay sudan ti aggastos iti kasaryaw. Ay, kababaeng. Ket no nayunan dati maparte iti nasaya at tatang. Saan? Datayaw ti linalakyan. Iswa rumbeng lang adak-dakal ti gastusan tayaw. Ay, masapul adakkel sa lunan ti maramid lakay. Tanay, ado ti dumar ay iti kasar ti anak ta. Ay, wala. Agpakayo ako nintong bigat. Ay, nagpaaramid akong iti salunat. Ije kataltalunan ti pagpaaramid ak iti salunat tapto nalawa. Ay, wan, may mayat ijay lakay. Pakita taman jag balin nga balayan ta. Padekorasyonan ta iti bungga tapno agbilib ka data. Nabakbak ng tamila nga adayaw mabisuda. Amo mayano dadagada. Ang mga nulugan lang dadakadakwada. Ada mo las-las to ja balayan mo lakay. Kundi sanglas nga urawa mainit. Nakasapatos pa ya kaya nakapugpudaw. Ken nagado aso sa ija pantalon na. Kaslay gagagara na pagkiling-kilingan. Huwag nga raw. Iso pakitaan taman. Pagbalinin ta abong gati kasardaramaon. No kasapulan ayo tangan ta iti ustaw. Hay, ramitin ta ba kay? Ramaw na na. Magabang tayo iti kumbuiton kasaryo Ay nasaanin tatang. Nangina ti abang. Kurang ti urnong ko korta. Da kami ti makamok ni nanang mau. Di mo problema anday ta. Saan nga min ang masapul day tatang? May mayat no da kumbo. Tanda pa'y dancer da gijay. Sa palipay da gitay singer. Tatang. Pa'y benda kami iti inam. Tanda kami ti aggastaos. Saan na sika? Wilay baraw. Di mo tagpapautang ka. Uwan tata. Apay, umutang kayo? Ay, uwan baraw. Agam di mo ipagbaga iti sa pali Ha? Ay kayo wala tata. Di kayo madanagan. Agam, di kayo makabayan. Kapilitan nga ibagak iti sa balay. Magbayad kamin tao barok. No kaya't mau. Kolateral ko di dado maaporsyon ti talon may. Talaga ka sa pulak ti kolateral. No dakil agatan ti utangan nyo tata. Dakil ayat ti buludon nyo. Medyo dakil baraw. Nanang, nanginaunay ti gaon nga abangan nyo. Diyay mat nalatak asyap dyan na panan yun. Iso nga ron ti kayat may kanitatang yaw. Ay na nagastos unay no iti ti pagabangan nyo. Kung magdubli ti presyo day ti daduma asyap. Kat uray at least napintas ti quality da ijay. Parihas mo lang. Ken maysa saan may abangan. Ipadait may ti usaran may kadagiti abay kantay ikaw ni Tere. Anya? Kat pangusaran yung tungay numalpas. May mayat ano abangan nyo, tamaminsan mo't lama usar. Mabalintuba nga ila ako no kasanaw. Basta, kasta tinagsaritaan mi kanitatangyaw. Anya? Adapay ngamin pasurot da abakla ang mga ayos kada kami. Make-upan da kami. May raman iti package da ita. Kamabaling mga oras yak tulatan tag make-up kada kayo. May mayat dagi dya ita expert da. Mabalinda pa yapatanggusin to'y flat nose nga kuno ko Bungga unay ti kayat dananang kantatang akasar mon turamon. Nagdakkel ti magastos. Diyan mo kadakwada mana. Ipilit damay. Unak lang aruto nga oray simple la akasar. Agpilit damay. Isuda ti makakaamong agdisdisis yaw. Ay nahati pa idaading ko. Tanay narigat ti pampanunutan da. Pangalaan da kumangay ti kwartada. Umutang daman siguro ang ama na. Unay mo't na nagitya dadakkel ta. Feeling back ng danduma ngamin. Amumutang ti style da na ng gandatang wana. Di da kaya ti partapa. Saan dang agpating.
nga uray awan mo't maikarkarit da kwartada. Hello, Tere. Umayak dita balayo ita. Kailiw ka na makita. Ay, ala, sapay awanak ijay balay. Simurot ang kami ni tigayim ko. Aday natin daran mi akasar. Anya? Sa di ka pa agpakada man. Pasensya kan nalipatak matan. Agtardaras kami ngamin. Kaano daawid mo? Itod bigat pay. Maturog kami kanu dito'y balay ti may sapay agayim mi. Anya? Sige nga ro. Intong bigatan nga umaya. Siyak tulatan ti umay dita lugar yu Ramon. Tauray umianak dita balay yu. Kaano ngay Tere? Jack paya mo. Ito no may alawas siguro. Tadapay papanak iti sumarunungal daw. Anya? Papanamanin nga eh. Adawan na natin daran ni akasar, Ramon. Anya? Nagdakkel ti salunan nga yung para medyo atata. Dakdakkel meten ngan tay Jim ti barangay. Ay, wala baraw. Ay, inawis mi ngaming ti buong barangay. Ken impos ti social media. Iso asiguradaw nga do ti umay. Ay, anyan. Damag ko nga do ti maparte itong kasardara mo, tata. Ay, huwan baraw. Ay, ano talaga. Iso nga ura gitik out to amin adumar ay ke mabalin. Ay, anyan. Ay, kung umay ka tumakisala awili. Tadun to ti umay ababalasan. Ay, sos! Nagpipintas ti singer ken dansa tay kumbong nga apangan may. Ha? Umayak to lang makipangan, tata. Diyak to makisala. Tanarigat ti mabao. Pautan nak ni bakit ka? Bakit tayo babaros ti makisala, tata? Ay, wun magkiti Ngano siya? Ay, nagsalak to Di uray man adda ni bakit ka? Makisala mo ano kaya na? Awan man siguro ti makunamaw na balayan. Ngaming ka aglop-lopyas ti sagana. Ay, hungaron ta balayan. Nasobrahan sa ti sagana. Naimpang no saan ang magdadahil dagi sa balayan. Saan? Tay baga ka gitik out dagiti tattao. Aywan gaya. Nakita yun di binalon mi adwa kaman abagas sa balayan. Naluto nga tamat lang. Ay, jak pinayluto na balayan. Insubli day jilugan mau. Ha? Apay nga'y abalayan? Ay, wala tado ti bagas may. Aglop-lopyas ti rek iji sa rosar may. Ha? Ibatit tulad tagarutan na balayan. Tabnusan min ayaw awid. Ay saan? Yawid yung balayan. Ado nga rin ti bagas may. Ken, yawid yung toki day. Nagitay sobra akarni Tado ti karni mi dito yung balayan. Agparti kami lang no kaya may. Ano ati dingwan mi dito Ay, saan na balayan? Tado matlag dingwan mi dyan lugar mi. Ado ti ba kami jay? Ado matinwang mi balayan. Ado pa'y ti manok ken baboy may. Ken nagado pa'y ati kalding may. Nala balayan. Intakitin asikaswan da kita agsangput abisita. Ayan tay parwad ngay bakay. Ada ijay siled, indulin kaw. Ay, binilang mo naman Ay, saan pa ay? Adulakit ni day jay. Tanapuno tay karton na nakay kabilan na. Nagdadakkel matitinda parwan. Mayat ano kasta. Ada pagbayad iti utang. Nanang, nangikabilan niyo iti parwad mi nagkasar. Ay indulin kaw. Apaya. Apa niya inalayo? Kat kuko mi nga gasawa day jay. Ay, nalipatan mi lang ang baga. Ay, yagyo, tasyak ti mangidulin iti dayjay. Kasarita mi pa ati. Saanan ang masapol? Iyagyo kit di tagawid kamin ka ni Papang. Saan kayo gawin dito'y balay? Balasan ka? Saan? Tanagalas mati ugali yo. Ha! Tahi, apa yakas dya asawa amramaw? Ay, diyan nga rin mo tata. Kalaat mo tan nga imong ay. Apa inagapa kayaw?
Saan mo tatang? So mas dawak mo api akas jay ni Terry. Ay. Andan sama bulan-bulanan na. Terry, agawit ako ngayon di balay. Timot nagsaritaan ta. Kaya itong balay ti pag nadanda kalpasan ti kasarta. Manjak, jak kayat ti ugali dagiti dadakkel mo. Naumpay ako ni ti pamilyam, rupat kwartada. Ha? Agsinatan Ramon. Ni, saan kumamatakas ta ti pagbaka Terry? Basit aba nagdayta apang gapon tang agsina? Basta agsinatan. Jak kayat ang makita ti panagrup-rupam. Terry, agsubli ka. Papanamon nga eh. Terry! Oh, pasensya amon ti anak ko Ramon. Talaga akas jay na nusumro. Ha? Anyat ka tiyo asawan papang? At na diferensya ti panagpampanunot na nudaduma Ramon. Nagro na no saan ang nakatumar. Sumro ti kas jay nga ugali na. Iso pasensya am ko man. Tanututupam, dangran na ti bagina. Di na kaya ti makongkontra. Anya? Sabay kong mata maanusan di anak ko Ramon. Hello, Terry. Pang-aasim ka di Agdil na tamanan. Basta, manja akon Ramon. Nauma akon. Saan ka nga yayatan? Agsinatan. Sumapol kayo ti sabali nga asawam. Bye! Hello, Terry. Hello. Anyan? Kanyang iti nagsarita nyo iti asawa manakaw. Naayayom ka di madlaang. Sana na. Talaga kahit nang ti makisina kanya. Makita. Pudno ti atap ko nga bulan-bulanan di asawam. Ay, opo. No di na kan kaya. Baybayamaw. Di mo nipilit ti pagimpen ko na. Ang mga nagproblema kan tupay nagtinna kayaw. Ang mga nagkonsumisyon kan tao. Iso ang baybayamaw. Kasanungay lakay. Anyagay ti pagbayad takin ni Willie. Itinautang takin ko na kwarta. Problema nga raw tayo nalang mo initiri di parwada. Munday di tinamnama ka pagbayad ka. Ay na. Anyan. Insaganaan ta iti husto ti kasar. Naggastos ta iti nakay. Agsina na matlagayam. Kalkalpas la ti kasar nga nagsina dan adagaos. Nga ro na. Ay problema mo ti kastaw naipasubo talaka nga raw. Mati nga minti inaramid talakay. Nasubraan ta tinagpalastaw. Nagpalanggot ta. Iso na ipasubo ta. Wen nga raw. Napawag babawi baka